Mga kapuso, nakakita na ba mo og baboy ihalas? Ang maong hayop o Philippine warty-pig talagsaon tungod sa nagkaubos nga ihap niini. Busa gikalipay sa DENR nga doon na sila'y nakita nga sama niini sa Mount Apo Natural Park sa Davao City ni adtong Semana Santa. Ano ang report ni John D. Esteban? Lingin nga mga mata, dunay mga bangkil sa ilang taas nga simod. Buhukon ang ibabaw sa ulo paingon sa likod. Itom ug mubo. Kini ang gitsura sa Philippine warty-pig o baboy ihalas nga nakita sa mga personahe sa DENR Region 11 sa Mount Apo Natural Park atol sa ilahang Lenten climb monitoring sa milabay simana. Ito kasing nakita sa Mount Apo, dili siya in a way aggressive kay siguro ang amo alamang kung na-assume is tigulang na siya. And then naalang siya sa isa ka place, assume namo na naa siya injury. Pero kadto we have to seek an advice or assistance sa veterinary no kung unsa ang pwede namong himuon. Ang maong hayop dunay scientific name nga Sus philippensis nga endemic o dinhira sa Pilipinas makita. Sa ilang anatomical structure o sa ilang physiological structure, dili na magina sila mangdagko ang ilaharaan na for survival lang. Ang ilahang kuan ingana pod bali control man na sila sa ecosystem pod. Talagsaon ang maong hayop gani na-classify kini isip vulnerable species tungod nagkaubos ang ilahang populasyon. Kung magkagamay pa ang ilang ihap, mahimo na kining endangered. Ang nakagamay lang populasyon kay tungod ang mga bukid karon nga upaw na nagkadaghan na pod ang tao diri sa atong lugar, ipatay nila, naghihimo nila panud-an. Ang sighting sa maong hayop indikasyon sab nga padayon ang natural recovery sa Mount Apo. Duna na daw report sa sighting sa maong hayop kaniadto sa maong bukid. Apan karon lang daw kini na document. And gwapo ni siya na manifestation because it's an indicator no kung naay mga wildlife sa ato ang forest ecosystem, it means healthy pang ato ang forest ecosystem. So katong warty-pig manggod nakit-an to siya sa peak sa Mount Apo. So it would mean na gwapo pang ato ang biodiversity dito. We think no na makatabang pud gyud to na amo ang naay off season no 3 months off season ang Mount Apo because to give time sa ato ang mga wildlife no and ato ang biodiversity. Duna na say nakitang baboy ihala sa Mount Hamigitan Range Wildlife Sanctuary sa Davao Oriental niadtong 2018. Gipahimangnuan sa DENR ang katawhan nga ang Philippine warty-pig ug ubang wildlife animals protektado sa balaod. Na kung naamoy mga wildlife na makitaan, pasagdan lang ninyo. It's okay na to take pictures pero ayaw lang yun ninyo pasakitan or ayaw ninyo i-harm because they belong to the wild manggod and since wildlife siya, protected siya by Republic Act 9147. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.